Anyang laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti ada kaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti ada kaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruan pa ilang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Apa nga rin akas tati lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na nasaya dahi nga Antonia? Kat kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagita adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo naman dahi nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na amom, kaslata kaktos napintas. Uray awan sibugta, napintas na lata, nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na, ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Salud-sodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na bato. Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak talaga. Day, magkapayan to niya. Bigbigat nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda. Naragsak talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko. Amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Kay na, makaparagsak kunak tumad. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan
Saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya. Hoy, Antonia. Dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka. Katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka. Iso nga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, iti bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anyalakid din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta. Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka. Nag-date kami kinilando. Iji bahay na bato. Inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit larot. Anyalaki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron, saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ay, huwag kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti impromise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay, malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak ko. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Huwag agpay sa nagsamoy jo. Apay, masapol pa ya. Apukisap.
Katuan alangan mat. Jak laki di tulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Isu apo ki saklando. Anyat gatangam Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isu asaan kayo a makarelate. Si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rudya. Ala man na dito kartibon ta agtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rudan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Ay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito'y Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodak ayat ay ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pati maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakuha mo nakakayang kamay! Kamay! Lando! Nakapukisak ng nakartip ko matan. Natipigan ni Tiba ni Manikam. Anya! Unay! Kita man na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko mo dyan. Kung ako nabuk ti nakartip ko ti mani-manig magayaman. Una yan. Una yan. Hindi ka to pala binago mga sagay sa. Lagi din makapag-date ta Valentine's. Kamsaan magayam. Salbag kita. Kanya rin. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ayun na yun na ti kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sipa. Nagano nga minti mabalim mo nga usar eh. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data ijing agpaspasyar. At data di ti o nagtibalay. Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ang kantsawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nyalaki day. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw, gungunam,
Gunggunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga, dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mo nga minachismosa akas king na. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi? Gunggunana ko nakaroon. Nakamuam mo Beshi, nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakakitiping na. Diyan ka mo. Ayun na yan, apay natipingan ka na. Di pala nakartib abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kat nakapgasang nga Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ang laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abo Tapno awanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapong. Si kakit di mo. Idadanos nak mo. Kaya bag ano mabalin pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan ta pa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kat aguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din. Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Open po ang Leia Salon mula Monday to Saturday from 8 o'clock in the morning to 7 o'clock in the evening. Umay kayo na po, agpapintas! Yuhuu! Hello, shoutout po sa lahat. Apaw, mayat ti vlog mo abasan. Da kayo magayam nana. Na yung pag-abigat yun. Nagsapa kayo mutang. Wan, nasapa ako na nga imay dito sa salon mo. Ta amangan nga men, no adon to ti customer mo into no aldaw. Sa bagay mo di kita nyo ti paramid yun nana. Isimpam man day ti boko. Pukisam tanay, nagpudot mo ti panawon. Summer nga minon. Aywan nana. Ay, ura siya nga ron. Kit marik na akong di bara, ti ayat na kanya. Ay, ti panawin ko na kuma. Anya? Ay, sika talaga. Ado ti amom nga. Ay na, adwa talaga nana. Anya pa ti ipasimpayaw. Amo ngagpadalos kayo pa iti ko. Aywan, iso ti may sapay nga imayak. Ipadalos ko ti kukukan ka. Sige. Agi na kayo pa ibit nana. Rogyak ti bokyo after a minutes. Nag-feeling nga talaga day di abakla kahit kailan. Kunamutla, no? Ha? Mabitlangan riyan. Asino man ang tikap-apang? Day di man kita ang amin day ti vlog ni Bading ije Pilipinas. Feeling naman kat nagmayat jay salon na. Anya? Buyaom nga min
Nag-commentak pa'y nga rod. Nagpangit ay tasalon mo, kunak man latan. Nagturid ka mo tanan ng ibagay ti kastan, Ria. Apay ko mga agbuto nga kutpod nomat. Nakaalalas matay salon na. Oho, Leia salon kon na pa'y. Oho! Sika talaga. Bayam ta ka dilatan. Anyang itin comment mo. Malalasana ka talaga. Iso nga in comment ko, ang naggalas na ito salon mo, kunakon ah! Anya langan ngiti makunanan lumabasa na ti comment mo. Ay, awan bibiyang ko kunak tumat. Tinapatag kanyak, kat na i-comment ko, ti kayat ko nga i-comment. Anya lakit din. Naiina. Ay, Diyos mio, Marimar. Unay dahito ako nan ngay. Hay, sus. Oh, Nalabas. kasalamat lad. Danang kadal di tatuldim iti panagikis mo. Ay, kita man dahito comment ni Andrea dito post ko. Unbelievable, oh. Kita mo. Ne. Apay nga akastama tante ikumkumit na dahi ta babae. Nagalas ka no ti salon ko, manong. Ay, pakanawam, ay pakawanam. Unay katalastog na dahito yan, babae. Naka-abroad lang. Kung namot lang no asino, nga guyuyawan. Hindi ka latabay bayaan. Grabe. Ay, nyalaki din ni Andrea. Nga naman yung mga taong nakatikim ng dolyares sa abroad. Ay, Ah, mas daaw kaya. Kat idi pa'y mo't adda dito Pilipinas kat nagalasan ti ugali na. Di nakarkarulaangan, idi naka-abroad. ay sa bagay mo't di manong. Bayam lata, bayam nga uyawan na ka. Tinapatag, kat bukod mo a salon ti ipupos mo. Kang runan na, malaksid iti salon mo. At dapat iti drama nga anyalakit din kan gasat iti biyag a source of income mo. Ay, one man, pudno dahi tang imbagam manong. Inayon mo pa di ito income ko iti Facebook, iti binulan. Oh, Katuan agasam dat. Oh. Katuan mo't ngamin, ni Andrea, nasken pa'y nga agabroad, tapno maadan iti dolyares. Sika, uray dito'y kalaang Pilipinas, at dalata ti makunkuna nga income mo. Husto ka manong. Sana na nasken pa mapanak agkuskos iti kubeta iti abroad. Agkadolyaris laang. By the way, sana nababati pa nagkita ka iti OFW. Idol ko dagita. Ni Andrea laang ti saan. Anya lagi din tayo tao. Oh, ato iti script ko nga i-record tayo, Uncle Lando. Sa nga pulo nga script da ito, 5 nga anyalaki din, kan 5 agasat iti biyag. Opo, nagadumat tan Leia. Bilibak man. Ay, siyempre, Uncle Lando, amumute na niya, umadwa talaga iti script ko, no ado mo iti bashers ko. Aywan, nakitak man ti comment ni Andre iti post mo may papaniti salon mo. Dagita nga rod ket, Uncle. Ngam, to tell you honestly, Uncle, anya, pagyamanak man nagidya a basher ko, akas ka ni Andrea. Ha? Nakunak na ita, gaputa para kanya, ket mga ipapaa iti idea asuratak. Agkakwarta akpay, Uncle. Dagitaman ti pagbilbilibakan ka. Yak amo no, anya launa, di pagkaskasyan na, di ababae. Kasla amin nga ipost ko iti Facebook, ket mas asar nga oray saan kumot nga anuan. Bayam lang, Leia. Nakusula nga apal na jay. Iso nga itultuloy mo kid aramidam nga inspirasyon da ita. Ay, Uncle. Siya ket paabakan. No way. Pinanganak akong palaban, you know? Malalag record tayo kid din. Nakasagana pa yun na ito yung tripod ko tayo. I-video man, nagiti drama tayo. Tada i-post ko man. Tapno, adaman nanti i-bash da. Kanya laki din na kita. Kitaan mo, kasla guuyong, diba? Ha? Nimot man Leia, dahi tabuy-buyaam. Wan, impose naman ang dati panagkatkatawa na iti recording da. Ay na, kunamat lang no bagbagay na ti panagkatkatawa na. Anya, saan ka maawatan? Apay akasta unay ang asar katunggal at na makita ba apos ni Leia iti Pilipinas. Nagalas nga rod. Ay,
Payman ta kumentak man. Pitlaang. Tawa ng tawa, di mo naman bagay. Kunak man! Oh, Diyos mio, Marimar. Andrea, nakababay laki digan ko na. Nung makita na dahil kumkumit mo, huy. No idadak iti Pilipinas, kat mabainak nga comment iti kakastoy. Saan itan? Gaputadak mo tan dito'y Saudi. Kumikita na ako ng dollars. Siya, kakarampot lang naman ang mga kinikita niya. What? How come agasta ti panunot mo itan? Ay basta! Mabwisit ka talaga no makikita ti post na iti Facebook. Kunam na nagdadakkel ti income na iti salon na. Kastamotan iti dramas na. Ay, feeling nga talaga. Anya? Ay, wan, kumentak pa man gayam ti may sa post na. Dayta. Aglulong ba dagita wrinkles di taropam? I-comment ko na kastoy. Kitaak man tilain mo, abakla ka. Ay, apo! Agbash lang arudan. Wrong spelling pie. Abay, adaman ba sermon? Dahito man ni Manong, ni Andrea mutlaeng, kunana, katawa kan wakatawa yung drama, ngam saan ko kanumot abagbagay. Una yan. Anya? At apay may sa comment na, aglulumba ka no dagiti wrinkles ko dito ropak. Nagbash lang arudan, wrong spelling pie. Mutalang ang arod no kasta. Talaga. Agbas lang arudan, wrong spelling ba? Tigat nakababay. Ay, nakababay na talaga Ay, apo, dahil nga Andrea. Manipod na ka-abroad, limastugan. Wala namang ibubuga, you know. Diya timang tutop iti basher akas kingkwana. Ngam aglablabas mo't manong. Ni pampanakal na ti dolyari sa masusweldo na iya abroad. Di na mga may pasimpa ti balay da. Dahi tang arod gayt. Isumot lang taday ti panunot ko na ita. Palastog a palastog. Nga dag susweldo iti dollars ngam. Diyak ammo iti tayo babae. Minto no matutupan, ibaganan tumanan na da tao ti dakas. Nga ora isoma ti mangirugrugi iti apa. Di kalat na baybayan. Mauman tulat ta ka di. Malaki din. Yagmun ti may gatang iti semento. Tap lumalpasan ang mapalitadahan amin na sulit ti balay mo. Ala, mabit lang manong. Bayam dagita. Numaminsan, dagiti kakasta at tao, apal dala ang tidaduma a pagkaskastanda. Awan kadakwada dagiti banhag nga dakin ka, iso anagasat ka ading ko. Oh, nakapudpudot ng pumanagnaka. Ay, wala na. Nagkapuwak ija anti-construction supply nagalaan mi kanimanong ko iti materyales. Ha? Ada nga min balance ko, iso tinapan ko binayadan. Ay, naimbag ka pa'y tanalpasan ti balay mo. Ay, kamaudyanan na nalpas moten Uray sana ka naka-abroad, nagsweldo iti dolyares, kahit nakapabalayak mutlat ta. Uray kakarampot ako na ni Andrea. Mangmusmusa di taanagan. Ay, husto ka itinayta nga imbagam. Makitkitak man dagiti comment ni Andrea ka dagiti post mo. Pasig mo't anagaalas ti ibagbagana. Wala na, nalabas. Ngambay-bay ak. No iso dahi ti pakaragsakan kang pakaliwliwaan na. Akit anyang ay. Go! Dilag ba inday nga Andrea? No ti Tagalog kat kunada nga wala pang napapatunayan sa mundo. Pero mayabang na. Tama, nana. Tumpak. Uyawan na pa iti salon ko. Uyawan na pa iti panagdramak. Saan ko kano abagbagay. Ngam, ayos lang. Wala akong pakialam sa kanya. Bahala siya. Wan, bay amlaang basang. Iti da ito akinabakat ko. Awan pa'y nasiputak nga imasinsaw. Wano pimintas ti biyag na. Gapo, iti kinapangas na. True lalo, nana. Ay, sabay la ko ma. No, siyak mo ti mapagasnatan nga agabrod. Saan to ko mga agbalit ugalik, nana? Gapo iti dolyares. Anya laki din.
Babaing kalakid di kinibakla si ka. Ha? Tapay ko mamabainak kan kwa na. Nakita kami tipos ni Manong na Brent idi kalman. Finally ko na naman. Naimbag pa tayo dyan abakla ta nakapabalayan. Anya? Oho, imposible mo ta mapasamak dayta. Ha? Kan maysa, pangalaan na ngay kumaiti pagpabalay na kat kakarampot mati sweldo na. Nalabos ka man. Jaklapat yun na makapabalay day dya bakla. Kakarampot lang di sweldo na kunaktumat. Saan akas ka data dito'y abroad at dolyares ko naman. Si kakit di man. Dolyares ang ngamnaskan pa yung agkuskus ta iti kubeta. Sakbay ta makasweldo. Nagbangsit pa. Ngam ni baklang uyawam. Oras saan nga agkuskus agsusweldo lang tanya. Anya? Saan apa naguyaw ka dagiti OFW? Ngam no si kangamin anak uyaw. Day taterumpanggan ka. Damat tinakita kapos ni Andrea nga umada ni kanong ti panagawid na. Oh, kasta ka day, Manong. Kano ay ka na? Diyaga mo. Basta nakita klalim mabas mo't iti newsfeed ko. Gusto agawid. Damno may naipakaamo dito lugar tayo. Anagado ti dolyaris, ornong na. Sapay la ko mga ruta kasta. Nakalaslas tog. Saan ba na panaguyaw? Ngam saan da abukod ti daga nagbalayan da ita. Anytime nga ibagatakin ko kwa apumanaw da, kat awan maaramidan da. Ngam no apay mat nga minakasdya iti ugalinan niya. Kasi tinakunam idi Manong. Idi adapay ni Andrea dito Pilipinas. Nalastugan. Di nakarkaro man di nakapanijay Saudi. Mabay na anak kumaita do palastog na no napan ijay Saudi at turista lang. Ngam no kasdya mo't anapan ijay nga kuskus iti kubeta. Sakit naglastog pa'y lang, ultimo. Isuma. Naimbag kumaano, da pakakitaan ako nada. Ngam awan mo nga ron. Sa bagay, pulida nga min di kasta. Kan may sa, amin damat nga kakabsat, kat kasta to gali da. Lalaki man wano babae kat naglalastog da. Nagringat ti agpalpalastog nga awan mo ti pakakitaan, Mano. Kababain laeng kadagiti tattao. Anya laki di. Oh, welcome home, Andrea. Nakaawid ka mo't gaya man. Ha? Ay, wala na. Idi na minsan pa ngal daw kasta ka day. Kat kumusta ngay? Ada siguro mali-mali ta adulyares ng inawid mo niya. Ni nanamat. Undertone ti pa nagsasauyo Undertone nga ibagbagamat. Nakunakday ta makitkitak nga men dagiti comment mo iti post ni bakla. Ibabash mo pa'y nga raw. Anya? Total, kat kasinsin kumot ni Guryo, nga akin ko kwa iti dagaan nagsaadan ti balayaw. Ibagakkan kwa na, apapanawon na kayon. Tadamat siguro ornong mo na dulyares. Gumatang kan iti kabukbukudan yaw. Nana, saan kumamot akastaan? Oh, apay kumaasaan, no agbash ka kat nalabas. Kakarampot ko nampay kinibakla. Ngam, look at him now. Napimpintas nga amang tibiyag na ngamsi ka. Anya? Nakaskas daaw laang. Tas ikapay nga awan pa'y tinapanaknakan na itibiyag kat naglastog ka. Amin akin nalastog kat adamotan kan ka. Ay oo na yan. Nana, ibagam ka dagiti kakabsat mo. Saan kayo unay anaglastog, taawan mo tilas lastog yo. Maawatam! Oh, long time no see, Andrea. Oh, si Kamat Gayam, Leia. Wan, siya nga rod. Kit kumusta nga iti balikbayan? Siguro, so many dolyaris nga inyawid mo anya. Anya? Ay, kumusta nga eh. Abay, katla ka pimpiman ita. Idada ka pa ijay Saudi kat agkakanat ti comment mo iti post ko. Pa-share ko naman.
Si kakit dimat, angaw ko laang matayjay. Angaw tarupam. Ha, amom si ka, nagala sa talaga ti ugalim. Kinapudno na, nakababain ka. Nakapan ka lang ni Jay Saudi, kunam lano asino ka, nga guyaw iti pada matao. Kwa, Pasensya ka kumanli ha. Pasensya. Naimbag ko mga rudano, nagawid ka, kit 5-1 na Levi's, dagiti kawis mo, kas kada pantim tamamati ngam saan may? Anya? Ammom, sakbay ka nga guyawa, kakarampot ti sweldo. Nasken nga da napanakam dito yung lobo nga pakakitaan. Mapayinak kumaking ka no napangkay dyan Saudi at turista laeng. Saan mano a years mo iyay. Agpada tala nga makipurpurdiya laeng. Leia. Leia nga. Layak ka, dilam na eh. Da kayo lang di pamilya, naglastog, ngawam mo tilas, lastog na. Anya laki din, apay niya tilas, lastog yun ayang. Kapuno ka man. Anday ta, kas ka lang harod pimpiman nga po iti na ibagbagana ken kaday jay nga inuyaw mo. Alis. Di ka lang amin maaklon, pimpintas si biyag lang ka. So akas ta kakenkwana. Saan mat akasta? Oh, apay nga rulakas jayating kung kumet mo kan kuana. Ura si nuket maasar ken makaunget mo't Saan ang maulit pa'y? Saanin ko na, tanakariingan day tamat maturog a panunot mo. Pilyem nga ti ibabas mo. Promise, saan ang maulit ko naktumot? Andal day taken ka. Asaan aga puta nakaabroad ka, kat lumastog kan. Baga ampay kid din akakarampot ti sweldo na. Naglastog ka. Naragragsak matibiyag dang si ka. Anya lakit din. Isong agbaliw ka man. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Marlon, maturog tan, rabi Maturog ka din. Jak pa inalpas ti aramida ka surat. Surat? Asino ti suratam? Ni manang ko. Nan kitaak man. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay aguray ta sukatak. Ay, nagadot tirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Git talaga akasta Kinudyak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagkan ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served kunamot Bigbigatan nakmanan ako nak. Day takat ti madikan ka. Di mo kayat ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida, ket marigatan da nga road. Isursuro kayo laang iti pagsayaatan nyo. Di yo kayat dayta.
Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo mga anain! Ubing! Kunak ngamin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kayat ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tani, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen. Naglaka. Di mo pa'y mo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo nga oray nagan na di na mo nga spellingan. Gloria, ag merienda tamot ta recess time. Ay, stressak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress ay Nakarkaro ti stress ko ita manang. Mhm. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa lunsod mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amumunuan niya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati day tapaka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't correct ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta. Nagbayag ka lagid din. May sa oras akong dito nga agur-uray. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksakan ka. Kasano nga min amaawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakayaan akon. Isukat ajak kayat ti agtekskan ka. No umawagak, di mo mulakayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nya lagi din. Intakit din. Paandaro mo lugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayo. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitan man. Fried chicken. Fried chicken kunamot Fried chicken. Basta agbalikas. Nagadukit nga mo na yan. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kan dadi asidaan. Amom ka di no anya. Amok fried chicken. Ala, fried chicken kunam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro da jak kayat ti mapansumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga spellingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangan tayon! Ha? Mangan tayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan.
JR! Agsubli ka ditoy! JR! Ay, siyak manin ti pagpupudutan ni Mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti pannangan, mapan makiayayam. Ayan nga ni Daddy. Jack mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy, mangantayo ka nun. Daddy! Shh! Saan ka natakari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan minto manen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR, ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, parakan ka? Ay, kuwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, kwa, ay 74 laang akidi. Basol mo day toy. Basol mo. Ne, hapay man na nabasol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom, nga uray kalamakongat. Iso aday to'y itati epekto na. Nangato kidin aday ta agrade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy laang ti grado ti anak ko iti English. Ay saan amabalin day to'y? Di mo ibagbagakin ni Mami, Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Nan, kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami, Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay. Ay, may stress manan ni mamay. Iso nga rod adi mo ipakpakita kan kwa na. Ang magure ka. Kita day ti grade mo iti dadum a subject. 95 ak di tamat, Daddy. Dahito'y science mo. Agasam man. 90. Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mat ti grado na iti English, Daddy? When nga road, iso nga agong unget ni mamay. Ay na. Apay nga min aya nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mat ni mami yaw, anya laki din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya man a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stress manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, at daya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Katapay nga rod ang stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanan ti mayat asumango amangan.
Ah, Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka ket mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ah, ay damay kan JR ah. Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, pingawan ngagpay susumungbat. Awan samot ten timayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. Ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay, yes, I know gayam. Ay, yes, I know. No, ay, yes. Oh, kita ang mandita? Di mo amo asong batan? Mababainak at talaga kadagiti teacher dagiti anak ko. Tapay ay. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasa ni May. Dayta ka di tinakaro apaka-stressam. Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka laang. Tinapatag. Agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y amo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakken ka. Relax. Anya pala ang itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Maluman, katnay, mabisina kong. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata manan iti. Korektaran nakmanan. Mabain ako ng agsaw. Praiksiken? Sige, intan. Ay, ikunak man no. Fried chicken baka. Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a praiksiken. Dua pa ilang ti sindak. 2 + 1 kin ni daddy +2 kin ni mami. Manon amin. Ay, kwa, tumal na kayo man Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan ako ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! preksikin tumanan ti sidaan tayon Ay, Adun tulad ta preksikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin? Tumal na ka man si ka-JR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na agsasango tayo itamangan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw,
ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya laki din! Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake. Agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko ah. Of course. Kadwa na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Mala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taban iti ingredients. Rugya kon ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamita na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidalakay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang ah. Saan mo't apumano di paggatangan gayud? Intaki din. Kakaiso na nga ado tinagurder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan ka agpasada? Ah, gana na pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake ah. Amo kaya mo't agbake. Amom, umay katay sa ganam lagi ti asukar kas kadari na. Kasano nga di pa nagpasadak mo? Bay am day ta pa sa pasada aday ta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamutin nga paspasadan, paray. Walang garot pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, paray. Anya nga dil-deliver mo? Cake pare. J.R. Aramidan ni bagat ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit ko lang ito nagpasada pare. Ay, wala. Kasi ka ti presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nagpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayan pare. Takasaritak man ni bagat ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apa si patim ti pingping ko nga. Masaamon aday taari na kan asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya naramid ta. Kurang, adhanayon nga orders. Dagbay kat makaramasin iti banog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kayo din, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagiti i-deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagiti kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya? Awan mo titong tungan ta akas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kasalungay nga rod ti kina-presidente. Amumat, anabayag kun nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mao din dito yung i-deliver ko. Bet, tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Nene. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in-order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksen. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din day taji
ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatitugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamen! At tugaw ka Anya itahin tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Ay, sus. Ayan nila kay mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Agda nila kay ko ijay abroad. Di nan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nila kay mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Un mata. Ramanan taman kit di daytoy. Oh, cake! Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anyay, kumati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dyan insend na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 kuma, ngam inaramid na mo at 3,000. Kita Ni bakit man? Ure mo malay, dagkat dito ropa kung ti cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapasyer ka dito'y balay, pare. Nairanta danaskin nga bagaking nga, pare. Anya day ta, pare. Kumusta nga iti negosyo yung kanibakit mo? Isunsa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan mo't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos iti barong opisyal iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo ito na makikita nga agpaspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbik ka iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sa baling aramidon ta, no saan nga agbik. Agririkan? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibik ta. Nagngina, raman amki din? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay agmasa kaki din iti arena. Bakit? Babali na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino dagiti nag-order? Ado, kita kaor-order ni Bet. Special cake ti order na lakay. Arigo, nagsakitan ti takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arudan. Mapanak man agi-deliveran.
Ne. Agrek-reklamo kan sa amot din lakay. Asino ko matisan nga reklamo iti kastoy. Awanen, sukatanda kon nga president. Kat bay an-anwam ti posisyon mo na awan mo't kwartam. Bakit? Para man itikik mo. Ay bayadam, nakangingina, kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak payam mo, no niya tiraman dagitikik nga aramiden ta. Awan ti raman-raman, bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka latabet. Sa bali man ang tikolor na na ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si Meksika dita kukom. Agap apura ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake, oh. Nga in-order ko kini bakit mo? Wana! Nya! Ala, ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet Anya, tiraman na. Sumamit nga umapgad. Apay, niramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay, among tiraman na. Special cake tayo, niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, tibayad na iti-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apay, saan kang agkatawa ngay? Ada sumsumrok niti panunot ko kat. Anya dayta. Damagam kiti ano anya man ti order na akik. Taaramiden ta dagos bakit ako. Special ka day? Agmasa ka din iti arena bakit? Ni baka mo na. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agbay? Saan bet? Apay aya? Agordarak ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake Tay adon ti icing na. Umay mo man ramanan na ito cake kar arabidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga ron kayat tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka. Saan mo kayat? Diyan man ki order ni Biti ibigta bakit? Makadlawa kun kan ka rin Saan samutan anasaya at mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga ron, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan ko naknay. Na, apay makaungat ka ngay. Jay cake ni Bet, kayat mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan ko naknay. Umay ko ramanan. Ngam kalpasan na, mapanta maturugan. Katwa na. Awanan tagbik itarabi Pare, ag-meeting tayon. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan, pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bakit mo? Saan, pare? At dan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga rodo na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare.
Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, di order mo a cake. Anya mo si para deliver mo. Lakay lang aro dun, bungal pay. Ni uncle ko, dayjay, apay aya. Apay, gisigod para deliver mo ngay. Lakay ko, dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mat. Ni, saan mo't Manang Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan nila kay mo, pag interesam nila kay ko, ay, ag-drive lang nga, iti tricycle. Ramramanan mila ang jay cake nga aramidam. Ay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarigat numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.